Balik ako ah. Hello, mayong hapon mga igsoon na bisita na ko kalit kayo. Okay, share sana ko niya. So, anyway, pasensya na dahil murag tagtaon na po way live ba. Busy kay ko. Pero karon salamat sa Ginoo kay nakabakante ko. Again, ako sa na-share atong live. Musta mo diha day? Gikan ba jud ko natulog kay medyo gikapoy ko bagikan may nag-meeting ganinang buntag sa kauban sa mong mayor nya daghan kay tong mga unsa to nga mga council no? So kuan ba nang busy ko ganina, so ako sa i-share mga igsoon.
Anyway, please mention your friends and loved ones here in the comment section para makita sila mga igsoon. Naida nag-live sa church, no? Sa simbahan. Excuse me. Salamat sa Ginoo. Hey, Brad Pastor, maing hapon niya. Lapas Jimuel. Balik na ba ta, Brad, karong Lunes? Lunes ba? Cebu City Jail. Hallelujah. Shout out na ako si Brad Pastor Jimuel. Mausa niya akong kauban. Akro sa niya, pero nani musuod po nito sa Cebu City Jail. Gikan sa ni sa napriso. Karon gigamit na sa Ginoo. Praise God. So ako sa ni i-share ang ato ang live igsoon sa akong personal account aron makabantay itong mga nagpaabot. Okay guys. Kita ta pohon, Brad. Kita ta, Brad Pastor, kita ta pohon. Lunes. This time we have 18 viewers. Himaya sa Ginoo, pa shout out kupas. Sani? Bayugan to. Shout out ako si Brother Aljon Ispihon Saramusing. Uban ming Pastor Adsil. Shout out sa nako si Brad Adsil, dabi. Sa ambungan nga lagad sa Ginoo nga kauban sa nako dito sa Cebu City Jail nga musud sa bahay ni Kuya. Ngagikan sad sa bahay ni Kuya. No? O balik na ta. Kita ta pohon, Brad. Hallelujah. So ako sa ning kuan mga igso, no? Akong share nga tong live kay ang uban man gud to diri kay wala pa kabantay bitaw kabalo ba nga nanata diri nag-live sa Mabungahong Kristohanon 2.0, no? So makabless mga igsoon kay kabalo na beta nga kani siya nga kuan ba kani siya nga live or page na to daghan jud kay dako kay gihimong Ginoo just like yesterday, no? Gihapon si tawag na nakaw man ko to gahapon unya din pagkagabi kita ko nga nay nagtag na og video. So maka-bless kay ang ilahang nagtag siya og video kay naa day nagtestimony nga na bag-o yang kinabuhi kay ning labay ning live na to sa iyang news feed nga na bitaw. So paglabay daw nato ning post siya ning hunong niya naminaw siya hantod ganahan na gid siya minaw. So I praise God for that, no? Nga na bitaw. So mao na nga ako sa ning gi-share ang atong live sa ato ang previous page nga Mabungahong Kristohanon nga nabiyaan na to kay restricted man ta dito di mo ko pwede mag-live dito. So bag-o ni atong page karon Mabungahong Kristohanon 2.0. So uban wala pa kabalo nga naa ta diri mao na nga i-share sa nina ko igsoona. Share sa nako. Praise God. Wait siya. So na please mention your friends and loved ones right now in the comment section para makabantay sila.
Okay, done sharing. Okay, kumusta mga igsoon? Sa kamabungahong hapon karong adlaw, adlaw sa Huwebes, diri sa Pilipinas. Praise God. So, again, pasensya na the other day, mga previous days na to nga, wala ta naka-live kay medyo busy kay kong schedule, no? Na yung mga urgent nga schedules para rapod ka bulaton sa Ginoo, no? So, mauna nga, salamat ko sa Ginoo kay sa karon naka-live ta natay higayon nga mag-live. May hapon, Pastor James from, Brad Jobert Palma. May hapon sa Brad, Amping. Okay? Okay, man. Okay na, wait sa. Adiyot sa nakoy tanawon mga igsoon. Okay? Makatats yun kaayo ang imong wali pastor, makabless unya, makapadasig og mga taong wa nay paglaom. God bless you more. Himaya sa Ginoo sis, no? God bless you more and more, Sister Janet Reniedo Sanchez. Okay. Mayang hapon, Pastor James. Shout out always watching sa live. Shout out Les Bill. Thank you so much for always watching. Okay. Nakasawang prayer. Praise God. First time nako na join sa live. Usahay maulahi ko or mag-replay na lang. God bless, Sister Jelis Ramuso. Okay. So, I want shout out ng mga OFW karon in different countries around the world. Shout out, no? Mga seaman dia, mga naka-permanent resident. Mga seafarer. Salute sa inyong mga sakripisyo for your family. Grabe. Namos ang prayer kanunay mga igsoon. And shout out na ko ang tanan nga mga nagtanaw karon, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga lain-laing ahensya sa gobyerno, no? mga government employees, no? Salamat kayo nga kanunay mo nagsunod, nagtanaw. Akong i-shout out ang kapulisan ay ang Philippine National Police. Shout out na ang Campus Menya Cebu, ang diri sa Amoa sa Barracks, Tagbilaran City. Shout out sa namo among chief diri didto mo ganina sa station kay nakoy tuyo. Yan yung bisita sa mga piniriso ka diyon, nagchika-chika sad mi ba kay mao man akong kalipay gud. Abi nyo igsoon ako ning baliko na I believe ako na ning na-share ninyo. Basta di ko ka-share sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw, magluya ko mao na nga ganina ning dalikyat ko share ginagmay sa mga piniriso, no. Wa man ko nag-video, ako nagkuan pero diha didto ko. Nagkita sad mi sa happy na mo kay nakoy tuyo. So ano. So shout out nako ang among chief diri nga si Police Lieutenant Amado Amba, okay? Amado Amba. Unya, tanan nga mga classmates nako, nga mga kapulisan, mga amigo nako, mga happy, tanan. Unya, of course, di yun ako ni malimtan, shout out ang tanang mga higala, mga kaigsunan ako sa Cebu City Jail, okay? Shout out na ako, unahon ako shout out ni praise God. Ako shout out si Brad Mago. Brad, kita ta po no? Unya, shout out ako si Brad Aris, Brad Ibang, sila si Brad Jao, okay, sila Brad Kinit, tanan, inaasa sulod sa Cebu City Jail, sa bahay ni Kuya. Ug ang mayor sa RDC1, si Brad Ayan, dili pa po dugay, nakailan ako pag, ever since nasulod ko dito, nasudsuod mi nga nasulod ko dito sa istorya mi. Pagbalik na po na ako kay kaduha, mag-bistritan mo ko nila. Nindot, no? So, mingaw na ko nyo din mga Brad, mga igsoon, padayon lang tagkupot sa Ginoo samtang may kinabugi. Kanunay na ipaglaom, na ipag-asa, no? Dili babag ang prisuhan nga ang maayong ugma di ninyo maangko, no? Sa mga nakadungog na ko sa Cebu City Jail, ako ning gibalik-balik nga even si Joseph was a former inmates, no? But still he became the governor in Egypt, no? So nag-usa lang na siya ka senaryo sa paglaom, sitwasyon sa paglaom nga bisan ang pananaw sa uban ninyo diha mura na mo mga kriminal, no? Mga ex-convict or unsa, mga drug lord, adik-adik, mga o something ingana bitaw, no? Or unsa may inyuhang kaso
Dili na wanay paki si Lord na as long as we come to Him, as long as magpaubos ta mo angkon ta sa itong sala, magpagamit ta niya, mo serbisyo ta niya, din papas na tanan. Ang hayag nga ugmay arin sa na ni Lord. Amen. No, so wala di na magmatter ni Lord ang atuang history, no? History sa itong kinabuhi, no? Parehara ko na nako. Ako kinsaman ko, bantugang adik-adik, ningagi sa kong pangitsa, pamaligya, pero tanawan ay tabo na ko karon, no? Nga na ba? Ningagi ko sa kong kinabuhi sa una nga mahadlo kong pulis kay dakpunon, pero karon ako na tig-share sa mga pulis, di ba? Ila kong invite-on, tawagan ko na lang mao ni pwede ta nga no. So si Lord dili na to matag-an ang iyang gihanay nga plano ba gi-design sa atong kinabuhi. Apan na kanindot once mo duol ta tinud-anay ta sincero atong kasing-kasing bang mo duol niya, automatic gina kay mao man gitan-aw sa Ginoo. Ang atong kinabuhi nga daw wala ay paglaom, naa jud ay paglaom sa Ginoo. Amen. So again, shout out ako Cebu City Jail ug tanang mga kauban ako nga tigsulod ang uban na nanaw din, no. Shout out nila ni of course pastora ni Net, yeah, sila si Pastor Jimuel, okay? Brad Adsel, sila Brad Danilo, Brad Jerry, Sister Jardine, Sister Sheila, Brother singan na itong uban na ito, limot ko, itong na yung mga Flores, Arturo Flores, o si Rodolfo Flores. Puro ni gikag prisuhan, no majority yan yung kauban mga igsuon, nga musulod sa prisuhan, kanhi ni mga former, mga piniriso kaniya dito, former inmates, unya. Nakaila sila sa Ginoo kay diha ko'y nagsigig sulod sa silda sa bahay ni Kuya. Unya ning dawat sila sa Ginoo, ning response sila sa pulong sa Ginoo, makaron nahimo na sila mga lagad sa Ginoo. Sila na pod ang kami kauban nga misulod sa prisuhan aron magdalag mensahe sa paglaom sa tanan nga naa didto. Amen. Ana so again shout out na ko kung team from Living Water Christian Fellowship nga tigsulod diha. Sila Pastor Herman, Pastor Jay, sa tayo ba na? Sila masipit ko, Brad Lowe. Og si, huwag mo ko kaila, kaya di ko familiar sa, siya tawag na, di ko familiar sa name, sa uban, sa naong ra. Basta tanang team na mo igsuon nga tigsulod sa Cebu City Jail. Shout out, no? Madayon, taga-bante. So, para sa kamayaan sa Ginoo. Sometime na ipaglaom ato ang ilugon tong mga nas kangit-ngit dalhon na to sa kahayag sama nato kaniadto. Uy, Brad Jomar, naaliw. Shout out ako sa Brad Jomar, nas Cagayan, abi og duty ka, Brad. Shout out na ako ang brother ni Brad Jomar nga nas maximum 19 sa Cebu City Jail. Brother, ka-timing jud ko nimo ron. Ba, miss you, brother. Mingaw sa kun mo, brad, naa ka sa kong pagampo, no? Perminti na diha, okay? So shout out sa nako tanang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail, no? We're so grateful for the great privilege nga that you allow us to share the word of God inside sa Cebu City Jail nya. Salamat kayo sa opportunity og sa kahigayunan nga kanunay ninyong gihatag namo nga wala mo mapuli sa pagdawat namo nga kami nga team daghan kami manood diha, no, murag say maabot mig 20, no. So but still open ang Cebu City Jail, ang mga officer, mga jail officer nga gi-welcome mi nga gitagaan mi og higayon ba, no. So karong Lunes sulod na punta para sa kamayaan sa Ginoo. Maing adlaw sad Sister Mary Gooms from Australia. Brother, ka-timing jud ko nimo. Okay, salamat sa Ginoo, brad. Basin kuha ni siya kanang naka-timing man ka, meaning basin na ay para imo ani nga mensahe. Salamat sa Ginoo. Anyway, ang atuang topic for this afternoon is about ni nga kana bitaw atong pagduol sa Ginoo. Ani man gud siya mga igsoon. The more we get closer to God, no? The more we draw near to God, the more ta nagpaduol sa Ginoo, the more sad siya magkaduol nato. Apan ang Ginoo igsuon layo ang yang kasing-kasing sa mga katubitang mga taong dautan. Okay? So kung kita magpalayo sa Ginoo, bisag kabalo na ta nga dili maayo atong gibuhat niya, but still nga na bitaw nagpauyon ta, nagpadayon, nagpalayo ta sa Ginoo. Of course kita man ning layo ta sa Ginoo, so layo pud si Lord, no, ana ra na siya. So mao ni niya lahi ba yung mga igsoon kung magpalayo ta sa Ginoo, but pasabutan na nagpaduol ta sa demonyo. We are prone, vulnerable sa atake sa kaaway kung layo ta sa Ginoo. Duha ra may atong pilian. Once layo ka sa Ginoo, duol ka sa demonyo.
Amen. Mabitaw nang naay mga testimonies nga mga bag-o lang kinabuhi pareha nako. Kay bawa ng mga stories ang kinabuhi gibag-o sa Ginoo. Pero daghang mga nabag-o ang kinabuhi nga hingbalik. Kay nga naman nagpalayo naman sila sa Ginoo. Sa una nabag-o pa sila, kabaton sila og bag-ong kinabuhi. Gipaygawas sila sa mga gapos sa kaaway like makadaot nga bisyo. Nabag-o sila kay nga naman nagpaduol man sila sa Ginoo, but the moment nga busy na sila kayo sa pagtrabaho, pagnegosyo or unsa man, pag-eskwela, wa sila kabaw kanang anam-anam sila distansya sa Ginoo, nag-anam-anam po sila paduol sa demonyo, nag-anam-anam na sila balik sa ilang kaniadto. So mao na siya ang resulta. Paduol ta sa Ginoo. Of course si Lord duol sa nato. Palayo ta niya, nagpaduol ta sa demonyo. Mao na tong topic karon. So again, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. Shout out to Brother Ralph Bitonio Galaneda from Cagayan. Ang shout out din tanang mga viewers from Cagayan, the Oro, grabe, no? And tanan Davao, tanan Luzon, Visayas and Mindanao, mabungahong adlaw kaninyong tanan. So anyway, salamat dahil sa mga star senders, no? Thank you kayo. Wa jud ko nangayo ana, but I really appreciate it. And salamat sa mga new subscribers ani nga page. Kita ko mga nag-subscribe. Salamat kayo. Wa sa ko nagsugo ninyo. But anyway, after this, ang live na to ako mong i-remind once again nga. Ako ni siyang i-upload. Oh no, i-download niya, i-upload sa itong YouTube channel kay sige nag-warn bitaw warning ang Facebook nga ug na ako'y mga videos nga hapit na naabot og 30 days. Giwarningan ko nga kanang hindi ka abot daw sa 30 days, ma-delete siya automatically. That is why after this ako na siyang i-download kining live na to niya. Akong i-upload sa tong YouTube channel ron kita gyud dito. Di ta mapulaan magbalik-balik sa pulong sa Ginoo, no? Mo ni lami nga addiction igsoon. Labaw pa ni shabu, no? Ana bitaw ko before bag-o pa ko sa Ginoo. Istorya ko sa Ginoo ba, Lord, ana ko kabalon mo ni. Nga na ko nga, Lord, kung at first pa lang jud ako na yung nasinati ang kana bitang the depth of your presence, kanang kalawom sa imong presensya bitaw. Di na gyud unta ko mutila og shabu. Kay karon nasinati na kong imong presensya Ginoo, na-realize na ko nga lami pa imong presensya sa shabu. Pero maulagi na ang tanan na purpose na katuyuan si Lord. So na siya katuyuan nga nung iyang gialaw ang mga butang or gitugot niya ang mga pangitabo sa itong kinabuhi. Kay naatay makuha nga makutlo nga mga leksyon natay makatunan ba nga ma-apply na to in the future or magamit sa nato to other people para mo advice nila. We will not become an effective instrument ni Lord kung wa po tayo kasulti. Pareha na ko, no? Pareha na mo nga mga adik-adik nga gibag-o sa Ginoo. Wala mi idea unsaon pag-counsel sa usa ka drug addict or kriminal. Kung wa meaning agi ana. Kami nga nakaagi na mi ana. So naa mi idea labaw sa tanan among mas mapamatud-an nga ang Ginoo tinuod. Kay lahi man og impak nga igsoon nay uban nga mga counselor, mga tigtambag. Mayo kay sila musulti og Ginoo bersikulo, kapitulo, punto por punto, pero wala sila ikasulti sa ilang kaugalingon nga pagpamatuod nga kanang Ginoo ha tinuod na. Whereas kami, glory to God lang, musulti mo nga musulti may nga mao ni among buhaton. Pareha nang nananaw da sila si Brad Pastor Jimuel, no? Kami mga adik-adik mamisa una mga kriminal man mi. So magpa-advise sila na mo approach sila na mo naami daghang ikasulti. Na mao ni buhaton nimo muduol ka sa Ginoo niya. Mao ni mga pamaagi nga ma-maintain ang imong kabaguhan. Ana bitaw? Why? Because we've been there, di ba, for a long time. Kabalo mi, no? So mao na nga nay mga pangitabo sa among kinabuhi. Sen ako nga makaingon ko ngano man to, daghang ko question ba. Nganong nakasinati pa kong adik-adik na maligag shabu, nakabuntis o babae nga anak naman ta ko pastor. But then eventually I realized nga ang tanan na ipagtugot sa Ginoo kay dili man ko karon mahimong effective advisor or counselor to those people who are struggling in the same situation sa nahitabo nako, no? Mao na siya. So mao na mga igsoon nga still I praise God for that kay na siya purpose. Mao na itong topic karon. Okay? Shout out Dil MC from Quiet ba to, sister? Okay? So let's start to pray. Let's welcome the presence of the Lord. As always, knowing that without Him we are nothing. Knowing that
if we interpret the Bible by our own wisdom or let's say kana bitawng worldly wisdom lang, kalibutanon or tawhanong kaalam, dili na to na siya matugkad ang Bible, no? So that is why atuang i-welcome, no, mangayo taw lamdag sa Espiritu Santo, mangayo taw giya sa Ginoo, no, para mas mapalawman nato ang pulong sa Ginoo. Naami karon Davao gikan airport, homebound mi. Okay bird, amping bird. Grabe sa Davao din mo di ay. Gikan mi sa Cotabato, Tinoo, okay. Mo dito nagpuspos sila si Pastor Herman pud kamo ka ba na di ay dagana din ninyo. Amping bird, si kita tamande kauban Kalamay. Okay? So let's pray. Like so on. Yes, quiet, okay? Father God, thank you so much, Lord, for your goodness in our lives. Salamat, Lord God, for another blessed day, a blessed opportunity, great privilege that you have given to us this afternoon. Mamalandong na sa misimong balang pulong, Ginoo, but first and foremost, search our hearts, Lord. Search our feelings, our emotion. Ang kinasuluran namo sa siha, Ginoo, kung makakita kag mga butang sa sulod namo nga wa mi nakabantay, Lord, nga wa di ka nahimaya. Of course, we admit it nga tao lamang mi. We're not perfect like you. So sometimes magtuo mig sakto mi apan nay mga higayon, sitwasyon nga nakalapas na demi sa imong kabubuton. So Lord God, pasayloa mi imo aming takos and limpyuhay mong kasing-kasing. Aron mahimo ming andam ang ayan maminaw sa imong pulong kay imong pulong balaan gini kaayo, Ginoo, and tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton ug labaw sa tanan kasing-kasing andam mosunod kanimo kay diha sa pagsunod na ang panalangin, diha sa pagsunod na ang milagro, na ang breakthrough. Sayang ra, Ginoo, useless ra kung igo ra mi maminaw nya di na mo i-apply. So right now, Lord God, I pray that this afternoon tagay mi kasing-kasing willing mosunod kanimo, doers of your word, kay naa diha ang milagro. I-bless tanang nagtan-aw karon, Lord God, bisan asang dapita maabot kini nga live, bisan asang dapita, Ginoo, maabot ni nga video, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God. Samtang makit-an kini nila nga video, makaminaw mi sa imong pulong, Ginoo, ipabati imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo. I declare it in Jesus' name nga masinati namo in Jesus' name. And Lord God, as always, ikaw lamang among giisa. Ikaw lamang among gipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, any groups and denomination, but we lift up only one name, the name above all names, the name of Jesus Christ. Jesus reigns as always. So Lord God, ang among gipasidunggan, gipakadak-an, nining kapo na ikaw lamang. Thank you for the victory, Holy Spirit. We welcome you. We welcome your holy presence, and makigstorya kas tanang nagtanaw or naminaw ani. Ang nabiling panahon amahan ang itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So 54 viewers. Kaya uban wa pa kabantay, experience po diha nimo masinati tanan. Tinood dikson. Lahi gyud ang experience kay kumpara ng istorya ra bitaw, pwede ra man na istorya kay nakatuna nimo suban. No, nakatuna nimo theory, ang theory dili effective. Lahi ang experience kanang kasinatian na to ba, no? Mas effective yun kay ma-prove man nimo. Okay, let's start. Anyway, ako nang gi-shout out ang mga followers sa atong previous page, no, nga wala pa nimbalhin diri, no. Akong gipanawagan ang tanang followers sa mabungahong Kristohanon sa previous page na to nga mamalhin na mo diri aron makabantay mo sa atong live kay kung wala man gud mo naka-follow di mo ma-notified, no. So lahi gitong naka-follow kay automatic mo bitaw mo notified ba, no, nga nag-live na, no. So again sa mga friends ninyo nga followers sa mabungahong Kristohanon sa previous page na to, ingna sila nga nanata diri sa mabungahong Kristohanon 2.0 nata diri mga igsoon kay restricted ta didto, no. Affected ang demonyo sa ato ang live igsoon, restricted ta didto pero diri wala man, okay naman, no. So para sa kamiyan sa Ginoo, shout out Sister Marie Magsayo, naakas akong prayer kabalo ka ana. And to Sister Gemma Traso, salamat sa Ginoo kay nakaabot ko sa jud ko sa live, Pastor. Dalaygon ang Dios himaya sa Ginoo. To Brother
Boboy Falsis or Pastor. Ikaw ba ni Pastor? Kaya diham ko to Pastor po nga nibisita na ako nga Falsis apelido dito sa Cagayan. And to Brother Genesis Aying, amen, Pastor Brad, tinuod sa pag-usab sa Ginoo, amen. God bless you. Okay? Praise God. So, let's start. Okay? And again, before we start, sadlit pa na ko basahon niya itong teksto karon. Please share our live. Mao nindot i-share igsoon pulong sa Ginoo kaysa kinabuhi sa isig katao nato. Mao nindot imaritis ipakatap mga igsoon sa tibuok kalibutan pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo maghatag og giya, maghatag og paglaom, maghatag og kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas, maghatag og kalipay, kalinaw, comfort sa atong kasing-kasing. Amen. Let's start. So, text 2 na to. Okay. Simple ra kay igsoon ang atong verse karon. Simple ra kay kung imong basahon, no? Pero kung ato ni siyang palawman ug maayo igsoon. Dako kay nag-impact sa kinabuhing Kristohano nato. Tanawa. I know some of us who are listening this time, who are watching this time, are so familiar with this verse. Nawa. Again, shout out ako si Brother Genesis Aying. Tagasa rin ka, Brad. Taga-Bukol ka, Brad. Pwede ko mangutanan, no? Kay, namang boy, nangutanan ako, kaila ba kuno ko ni... Pero pastor man dugingon, Pastor Genesis. Okay, again, Santiago, Kapitulo 4, versikulo 8. Tanawa, listen carefully. Dool ka mo sa Diyos, ug mo dool siya kanimo, or kaninyo. Pag hinulsol ka mo, mga makasala, no? Paundangon na ba? Hinloy ang inyong kasing-kasing mga tigpakaron ingnon kanang mga hipokrito ba, no? O pastor, ako okay. Thank you pastor, thank you, God bless. Boboy, Pastor Boboy Falsis, okay. No? Akong balikon mga igsoon ingon diri ang Santiago 4:8. Dool kamo sa Dios ug moduol siya kanimo or kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasala, hinloy ang inyong kasing-kasing mga tigpakaron ingnon. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining kahaponon igsoon ang atong nadungog karon ang giingon ni Santiago. Una, ingon siya, aduol kamo sa Dios, no? Paduolon ta sa Dios, no? Move forward ta, muduol ta niya. Unya, siya pod muduol na to. Okay? So ako na ning gibalik-balik igsoon nga ang kung gusto ta nga maduol ta sa Ginoo, kita may una mo move forward, mo step forward to God and then muduol siya na to. Amen. Kay nakita man sa Ginoo nga kanang bitong ming duol ta niya, of course muduol siya nato. Kita ra may gihuwat sa Ginoo. Si Lord naa kanuna, He is everywhere and He is willing to listen sa ato and willing to help us, willing to set us free from the bondage of Satan. Si Lord available permente iyang gahom, available permente iyang tabang, but ang unahon, ang pinaka-una, kita may lakang una paduol niya. And then, He will draw near to us. Okay? So, ingon siya dito, aduol ka mo sa Diyos, ug muduol siya kaninyo. Okay? Then, next, pag hinulsol ka mo mga makasala, so katong mga makasala, no? Katong tigbuhat og dautan, nanawagan si Santiago, nga pag hinulsol mo og duol sa Ginoo. Next, kapag yun, hinluoy ang inyong kasing-kasing. Okay? Mga tigpakaron ingnon, mauni una ba usar ba ni sa di ganahan sa Ginoo kanang hipokrito bitaw, kanang tigpakaron ingnon ba, no? Kanang sige simba, kanang sige gamit sa ngalan sa Ginoo, pero there's something inside of them nga naa sila gitaguan pakaron ingnon na. Once dili galita honest igsoon sa atong relasyon sa Ginoo, once dili ta honest sa atong Kristohanong kinabuhi, apil taning tigpakaron ingnon, no? Di ba yung malipay ang Ginoo tigpakaron ingon? Tanawa, Mateo 7:23. Apan ingnon ko niya sila, wala ko makaila kaninyo. Kamong mga makasala, pahawa kamo. Katuning mga tigpakaron ingnon. Katuning mga nagtawag sa ngalan sa Ginoo kuno niya, wa nagtuman sa iyang kabubuton. Dili makasaka sa gingarian sa langit, mga tigpakaron ingnon. Minggamit sa ngalan sa Ginoo. Mayo kay mo ampo. Grabe mo dag luhod, grabe mo dag isa sa kamot, grabe mo share og pulong sa Ginoo, but ang ilang gi-share wala nila lagi kinabuhi mo na mga tigpakaron ingnon. At the end of the day sa adlaw sa hukom, no?
Ingon ang Ginoo nila, pahawa kamo, no? Kamong mga makasasala kay wala ako makaila kaninyo. Okay? So, balik ta igsoon. Ingon ang first line. Ingon si Santiago sa Santiago 4:8, duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo, no? Sayon na day kay igsoon nga ang Ginoo maduol na to. Una, muduol ta niya. Simple ra kayo. Kung gusto tang ang Ginoo mo paduol na to, no? Kabalo ba ta igsoon, once ang Ginoo mo paduol na to, or once duol ta sa Ginoo, duol ang iyang pabor, duol na to iyang proteksyon, duol na to iyang panalangin, duol na to ang mga milagro, duol na to ang mga kahibulungang butang igsoon. Duol ta sa Ginoo. Imagine, once duol ta sa Ginoo, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ang tag-iya sa tanang butang, duol na to. Unsay Yahweh, muduol lang ta niya. Sige ngon ri, duol kamo sa Dios ug siya muduol kaninyo. Amen. Kung si Lord duol na to igsoon, kay kita may unang ning duol niya, no? Unsa man atong pangayoon, unsa atong ihangyo kaniya, automatic ihatag sa Ginoo kay duol man ta niya. Makabuot ra ta piting duulan na to niya, no? Sumao na mga igsoon nga ang iyang pabor, ang iyang proteksyon, iyang panalangin, iyang grasya, iyang milagro, iyang breakthrough, duol sa danato. Pero lagi mauna siya, duol siya nato, pero ang kondisyon maura ni muduol sa taniya. No? Duol ta sa Ginoo igsoon, duol ang iyang proteksyon, makig-away siya sa atong kaaway, ana bitaw? O niya, siyang atong magbalantay. Sa ato pa namin, kung ang usa ka tao, duol sa Ginoo, layo siya sa demonyo. Duol mo sa Ginoo. So, naata sa iyang presensya, nagpuyo, nagpabilin. Walay dautan diha. Amen? Kay diha sa kahayag, walay kangit-ngit. Kay diha sa kahayag, wala may kangit-ngit. So, kung kita nagpaduol sa Ginoo, kita mga igsoon mo paduol pa yun sa Ginoo. Every day, ning samot tagkaduol sa Ginoo din, nata diha sa iyang tiilan, sa iyang presensya din, walay kadaot, wala sa diha ang demonyo, kay di man kagwanta ang yawa diha. Amen. As what I have said, igsoon, walay kangit-ngit diha sa kahayag. Amen. Ingana, maunay benepisyo, maunay nindot kay igsoon nga atong masinati kung duol ta sa Ginoo. Duol kanato ang iyang proteksyon, iyang milagro, duol kanato ang mayong panglawas, ang pabor, tanang buhat sa tong kamot, panalanginan sa Ginoo, kay duol ta niya. Nya kung duol ta sa Ginoo, layo tas disgrasya, layo tas demonyo. We are untouchable. Kaya of course, kung duol ta sa Ginoo igsoon, bantayan ta niya, sapnayon ta niya igsoon. Kinsa may makahilabot na to. Meaning, kung duol ta sa Ginoo, He is with us, and the Bible says, if God is for us, who can ever be against us? Amen? Muna igsoon, unya ka, paminaw mo. Kung di ta mo duol sa Ginoo, of course, vulnerable kay ta, delikado ta sa attack sa demonyo. Duhara mo guni, mao niya akong gisulti sa introduction. Duhara ni, no? Kung di ta mo paduol sa Ginoo, meaning duol ta sa demonyo, duhara. Duhara gid ang pwede mo gunit na to. Duhara ang pwede mo mahimong master na to, either si Jesus o si Satanas. Now, kung di ta mo paduol sa Ginoo, wala na nay daghang istorya igsoon, duol tas demonyo. Kung di ta magpaggamit sa Ginoo, walay daghang istorya na, wala nay bottom line, wala nay nagpatunga da middle. Kung di ta magpaggamit sa Ginoo, automatically gamiton ta sa yawa. Kabantay mo ng mga tao karon nga wa nagpaggamit sa Ginoo, mao po'y gigamit sa demonyo, may muluto sa mga Kristohanon. Kabantay mo. Duhara na, the truth is duhara only two, no? Nga mahimo na tong master, si Jesus or si Satanas. So, duhara po ang mugamit na to. Duhara ang pwede na to mahimong agalon, ang yawa o ang Ginoo. Duhara po ang pwede mo gamit na to, ang Ginoo o ang demonyo. Mao na nag-encourage ko kamo nining kapunon. Samtang napatay kinabuhi, napatay gininhawa, mupaduol tas Ginoo. Amen. Ayaw itugot igsuon nga ang atong kabisi, ang atong mga responsibilidad matag-adlaw, ang atong pagtrabaho, ang atong pagnegosyo, ang atong sige pangita og kwarta, income aron makakaon ta, dili man na sala igsuon. Pero bantay ay kumpiyansa. Kay basin the more ka nagukod og kwarta, nag-anam kag layo sa Ginoo. Kay gihimo nimong priority ang kwarta. Matthew 6:33, unaha si Lord.
unahang tagiyas kwarta, ug ang kwarta magkudgukod na sa imuha, nganong makaingon man ko sa inyo ni ana, kay ako nang nasinati. Sa diyang akong gigukod ang Ginoo, the source of everything. Sa diyang among himong top priority ang Ginoo, kauban sa akong asawa, igsuon. Kay sa niaging mga katuigan, bag-o pa mi sa ministry, nag-struggle mi sa financial. Ang akong asawa gusto na mobalik og Hong Kong. No? Kay mo support siya sa ministry, ako na lang ang mag full time, pero among gihagit si Lord. Among giburugan ang Matthew 6:33 nga kung unahon siya, ang iyang pagkamatarong, iyang gingharian, unahon ang calling, unahon ang ministry, unahon ang iyang gisugo nato din. Siya to, ang sunod na, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang tanan mo, sunod ra. He will do the rest. Then among na sinati karon. Wa mi mga trabaho, pero tingami, kay grabe si Lord, mo bless. Si kinsa lang gamiton sa Ginoo, ngano man, kaya among gihimong top priority ang among calling, ang pagpagamit sa Ginoo. Amen. The truth is this, the more we get closer to God, the blesser, the more His blessing will follow after us. Di yun na mo undang ang panalangin, pabor, magsigukod-gukod na to. Ngano man, kay nagukod-gukod man tas tagiya. Amen, anara na siya. Ang sayop sa uban, sigukod-gukod na ng kwarta. Nalimot sila nga naan tag-iya sa kwarta, si Jesus ang Ginoo. Ang tag-iya sa tanang butang, the blesser, maunta na iuna gukod-gukuron, kay musunod na ng tanan. Kung makita sa Ginoo nga nagsige ka gukod-gukod niya, siya tong top priority, igsoon, di ka makabsan, di ka mahutdan, diha kugikan, igsoon. Amen. Thank you, Brother Jong Magdadaros sa Banal. Lanog-lanog speaker, Pastor James. No? Maura na sikreto, igsoon. Nganong daghan karong mga Kristohano ug mga tao nga duol sa kadautan. Duol sa mga kana bitaw nga di maayong panghitabo, duol sa mga addiction, sabog kanunay sabo, lulong sa makadaot nga bisyo, because in the first place layo sila sa Ginoo. Kung ang tao layo sa Ginoo, duol sila sa mga makadaot. Duol sila sa mga let's say buhat sa kaaway. Pero kung duol ka sa Ginoo, igsoon, duol ka sa Ginoo kanunay everyday, makabaton kag kahadlok sa Ginoo, di sa ka mubuhat og mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. Amen. Unsa man ang mga makadaot nga bisyo, siyabo, unsa man na pagkapalahubog, kabit-kabit, unsa man na diha igsoon. Di ba? Buhat man na sa Ginoo dili. Pero ngano ang mga tao lulong man diha, ngano ang mga tao gapos man diha, because in the first place layo sila sa Ginoo. Because I do believe, igsoon ako personally, kay grasya sa Ginoo, uban sa tabang sa Ginoo, nagpaduol man gyud ko niya. Way back 22, sa diyang akong gisurrender, fully surrender, akong tibuok, kinabuhi sa Ginoo. Habwa, tanang makadaot nga bisyo, siyabo, sigarilyo, inom, babae, rugby, bulkasil, marijuana, syrup, no, gasolina, unsa man diya mga suyop punon, mga ini volatile substance, igsoon nga akong gisuyop, igsoon. Tanan, nawagtang, nahanaw nga naman, nagpaduol ko sa Ginoo. Kay kung magsigi kag paduol sa Ginoo, no, mga annam-annam, mawa ng mga makadaot nga bisyo, sad kay buhat man as demonyo. As what I have said, igsoon, diha sa kahayag, walay kangit-ngit. Kinsa man na si Jesus kahayag, ingon si Jesus, I am the light of the world. Magpaduol ta sa kahayag, mawa ng kangit-ngit. Kaya ang kahayag, dili mapildis kangit-ngit. Amen. Ganina dito sa munisipyo, nag-meeting, may kauban sa mong mayor, shout out si Mayor Engineer Eugene Ibarra, shout out. Dito yan, nagisgot og mga problema sa komunidad, nagisgot sa mga premarital sex, nagisgot og mga sayo mabuntis, nagisgot anang mga unsa diha nga mga sakit ron nga matapot sa dihang basta nga na bitaw mga evil ba, mga kadautan. So sa ako naminaw ko, nakaingon ko, normal gini. Normal ang usa ka tawo nga duol sila sa kadautan, kay layo sila sa Ginoo. Ana ra man na, simple ra kay na igsoon. Nganong ang tao nag-crave siya, ang usa ka tawo nag-crave siya og mga unodnon nga kalipay, lawas nung kalipay, kalibutanong kalipay, nganong mao na gi-crave sa usa ka tawo. Kay wa man gud siya nag-crave, ang iyang addiction wala man gud sa langit nung butang, ang iyang addiction wala man gud sa mga sa presensya sa Ginoo. But for me, igsoon, I believe, kung sa katao, igsoon, adik kay sa presensya sa Ginoo. Kung ang iyang craving, ang iyang katagbawan, mao ang Ginoo, ang presensya sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, I do believe, dili sana siya mag-crave sa mga lawas nung kalipay, unsa na diyang kalibutanong kalipay, kaya ang iyang craving, naaman sa mga langit nung butang. Amen. Mao nag-ingon sa pulong sa Ginoo, si Santiago, igsoon si St. James, draw near to God and He will draw near to you.
tako kay nag-impact igsoon once mo duol ta sa Ginoo, mo duol siya nato, ang iyang pabor, iyang protection, iyang panalangin mo duol nato. Ug once duol ta sa Ginoo, layo ta sa demonyo. Once nagpaduol ta sa Ginoo igsoon, ang walay kadautan may tabo nato kay iyang proteksyon na nato. Apan kung magpalayo ta sa Ginoo, di ta mo duol sa Ginoo igsoon, ang demonyo di na manangid. Kita sa demonyo, layo man ni Ginoo, at automatic atakihon ta sa demonyo, mao na malulong ta sa mga lain-laing any addiction nga makadaot sa lawas. In the first place, layo ka sa Ginoo. Layo ka sa Ginoo. Wa ka sa Ginoo. Wa ka sa presensya sa Ginoo. Way protection sa Ginoo. Dali ra ka duwa-duwaan sa yawa. Apart kung usa ka tawo igsunduol sa Ginoo na nagpuyo sa presensya sa Ginoo, we are untouchable. Dili ta basta-basta mahilabtan sa yawa. Kay siya ang atong magbalantay, walay makulang ka nato. Ning saad siya that He will never leave us nor forsake us. We are always safe and secured in the presence of the Lord. Kana kung duol ta niya. Apart kung nagpalayo ta niya, basta maunit man i-exo na, once nagpaduol ta sa Ginoo, meaning nagpalayo ta sa demonyo. Apan kung mupalayo ta sa Ginoo, nagtuwa po ta dito, nagpaduol. Ana, ramang guna, illustration, sa tuon, ito maunit to, si Jesus, si Satan. Okay, tanawa, si Jesus ning nasa right pointing finger nako si Jesus. Sabi ka si Satan, muduol gali ka diri ni Jesus. Meaning ning duol ka padung ni Jesus, nilayo ka sa pikas. Apan kung distansya ka ning atras ka naa ka sa pikas nagpaduol. Ana ra na, magpaduol ka sa Ginoo, nagpalayo ka sa demonyo. Ming distansya ka ning palayo ka sa Ginoo kay nang luod ka kay wa natubag imong pag-ampo, na backslide ka, na igo ka gwali nang luod ka. Ning atras ka, nagpaabot lang yawa dito, ana raman na. Mag-atras ka, mo palayo ka, mo backward ka, mo balik ka sa imong agi igsoon, maduol ka sa yawa. The truth is this, once mo distansya ka sa Ginoo, kana siya nga distance nimo, nag-anam sa kagpaduol sa demonyo. Amen. Mao na kamatuoran da igsoon. Mao na kung gusto ta igsoon nga every time, every minutes, every hours in our lives, every day igsoon nga maduol si Lord na to. Di paduol tag-una niya. Mao man ay kuan igsoon formula. Ang ingon sa pulong sa Ginoo, draw near to God, and He will draw near to you. No? Ang first step kita ay una mulakang paduol sa Ginoo. Mao ra na. Kung gusto ta nga ang Ginoo mo duol na to, iyang pabor, iyang panalangin, iyang grasya, iyang protection, muduol na to niya. Kay wa may choice si Lord. Kung ato pamlandungan ning balaang kasulatan igsoon, why choice si Lord? Once muduol ta niya, muduol gid siya nato. Mupalayo ta niya, why choice si Lord? Pasagdan ra pud ka. Kay si Lord, di man na mamugos, no? God gives us freedom to do whatever we wanted to do. Tagaan tag kagawasan ni Lord, no? Kung mupalayo ta sa Ginoo igsoon, di ka ingon siya, ayaw. No. Remember the story of the prodigal son? Siya ding anak ni palayo sa amahan, namugos bang amahan? Anak, ayaw, anak, arira ka nako, kay di ni makurot ang kwarta na to dire. Arira na wala. Gipasagdan niyang anak, hala sige, imong gusto. So, in other words, ang choice na ra na to. Kung magpaduol ta sa Ginoo, then si Lord, why choice mo paduol na to? Mao na iyang pulong. James 4:8. But, kung mo distansya ta niya, wa po siya choice. Di man siya mamugos. Hala, buhian ka. Pero inigdistansya ni mo, mao lang ni timan nagpaduol ka sa peligro. Kay distansya ni mo sa Ginoo, nagpaduol po ka sa yawa. Duha ra na igsoon. Sa samang paagi, duha ra po mo gamit na to. Di ka pagamit sa Ginoo, gamiton ka sa demonyo. Ana ra na. So, ang choice na rin mo igsoon. Amen. Once na ba palayo tas Ginoo, ang Ginoo po, di mo ngay na to, tanawa. Kung basawan mga igsoon ang Proverbs chapter 15, verse 29, according to King Solomon, the wisest king in the Bible, in the book of Proverbs chapter 15, verse 29, ingon diri, the Lord is far from the wicked, but He hears the prayers of the righteous. Okay? The Lord is far from the wicked. Ang Ginoo layo sa mga makasasala or dautan. No? Palayo ka sa Ginoo igsoon, meaning dautan ka. Layo si Lord po nimo. Niya ang naka-diferensya igsoon kung layo ta sa Ginoo, niya na consider ta og wicked, kay ingon siya, kay di niya tubagon atong pag-ampo, kay iyang tubagon mao ra man He hears the prayers of the righteous, katong matarong, katong duol niya, katong nangalagan niya, katong nagsubay sa iyang kabubuton. Amen. Timan igsoon, niingon diri Solomon, the Lord is far. Layo siya sa mga makasala, mga taong dautan. Amen. Kung gusto ta mga igsoon nga duol siya nato, duol sa taniya.
Kung gusto tayo igsoon nga ang iyang panalangin, yung pabor, yung milagro, yung protection, panalanginan sa Ginoo tanang buhat sa itong kamot, paduol ta niya. Amen? Kaya kung palayo ta niya, mo distansya, automatically, adto po ta duol sa pikas, sa kaaway, sa yawa. Anak na kasimple igsoon. No? Layo tas kadautan kung duol tas kay tasan. Layo tas sa unsa man mga igsoon nga mga lihok, kay bawon na batas palibot nga grabe ng dautan na. Grabe na. Hindi na kumpensaan, igsoon. Dagarampan tayo ang krimen, normal ra. No? Ang kadautan na himong normal karong panahon na. Apan kung duol ta sa Ginoo, layo tas kadautan, kay proteksyonan man ta. Amen? Apan kung ming distansya ta, mikang atas Ginoo din, vulnerable kita, no? Sa kadautan. Matakdan din ta. Matakdan ta, madala ta. Way pabor sa Ginoo. Ngayon siya siyang pulong, layo siya sa mga taong dautan. Apan duol siya sa mga nagpaduol niya sa mga taong matarong ug maminaw siya sa ilahang pag-ampo. That is why James 5:16 says also, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Ang pag-ampo daw sa taong matarong nga duol sa Ginoo ba? Dakog kahimuan. Apan ang pag-ampo sa taong dautan, di niya paminawon. Imagine, mao na i-difference igsoon. Once layo ta sa Ginoo, duol ta sa demonyo, nya moampo ta sa panahon sa kalisdanan kay usahay kaning mga tao kay muduol mas Ginoo na sa kalisdanan nya nagbuhat kag dautan pa di ka maminawon. Apan kung duol ka sa Ginoo, igsoon, ang Ginoo mo duol nimo. Duol ka sa panalangin, imagine. Kaya nga naman, He is the blesser. Amen? Siya ang tag-iyas tanang butang. He created the heaven and the earth. Duol ka niya, meaning naduol ka sa tag-iyas tanang butang. Di ba? Layo ka, nalayo ka sa tag-iyas tanang butang, unya naduol ka sa katong tao nga mopahamak nimo sa impierno, walain ang demonyo. Amen? Isa may nagsenog stars. Salamat kayo. Okay? Ano na siya mga igsoon, no? Mao na nga, ako mong gidasi karong kapunon igsoon nga, kung gusto nato maangko ng pabor sa Ginoo, proteksyon, panalangin, kung gusto ta nga all the works of our hands bless ni Lord, provision ni Lord, maangko na to, no? Unsa man atong pangandoy ihatag sa Ginoo. Ang kondisyon, ang formula na muduol ra ta sa Ginoo. Muduol ra ta niya kay siya muduol nato. O kinsa nang muduol nato, pastor, si Lord Jesus, the creator of heaven and earth. Ingon bagid siya sa iyang pulong, silver and gold are mine. Grabing natuwa tong Ginoo. Kung muduol ta niya, mugpaduol ta niya, siya pud muduol nato. Wa man siya choice ano muduol man siya nato kay duol man ta niya kay pulong ni Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga hamahanaw man ang langit ug ang yuta. Mo nang iyang pulong mo barog. Thank you na nagsinog star. I appreciate it. God bless. No? Ano siya mga igsoon? Ang Yahweh mo paduol ta. Apan kung di po ta muduol sa Ginoo, mo palayo ta din. Ang Ginoo di man na mamugos. Amen. Palayo tas Ginoo, paduol tas demonyo. Mao na problema kay duol tas yawa. Mao na kung unsay buhaton sa yawa ni mga kadautan, madutlan ka kay ngano man layo man kas Ginoo, wa kay proteksyon. Wa pabor, di ka mabantayan niya. Kay mo paduol ra man daw siya sa mga ning paduol niya. Mao na mga igsoon nga again this afternoon, gi-remind ta sa pulong sa Ginoo. If we want to be blessed and well protected by God, then come to Him. Draw near to Him every day. Closer and closer to God every day. Paduol tas Ginoo. Babad tas iyang pulong, Biblia, di kasi gira tanaw na social media, si kuri-kuri. Sa pag-ampo, wala paduol ta ba? Magpuyo tas presensya sa Ginoo, igsoon, paduol tas Ginoo. That way, mo paduol sa siya nato. Duol iyang pabor, duol iyang protection, iyang panalangin, iyang milagro, duol nato. No? And of course, kung ang anak o amahan duol, minaw mo ingon ang anak, pa, tagay kong kwarta. Makadungog din ang amahan. O pila man na. Pero kung layo kayo, musingin ka pa, di kadungog ang amahan, kalayo kayo. Mao na siya, idahigso nga nara. Once magkaduol ta sa Ginoo, sa atong langit nung amahan, dungog kaayo niya ang atong pagtuaw og malipay siya motabang kanato. Apan kung mupalayo ta sa Ginoo, layo ta niya, di man ta mamugos niya, duol tas demonyo. Duol tas disgrasya. Duol tas kadautan,
Duol tas mayan mo gitawag lang mga dimalas, duol tas sa mga dili maayong pangitabo ngano man kay layo man tas Ginoo. Apan kung duol tas Ginoo mo paduol siya nato, proteksyonan ta niya, ampingan ta niya, bantayan ta, tagbuon niya tong panginahanglan ngano man, duol man ta niya. The creator of heaven and earth. Di ba ang tag-iyas na ng butang? Si Lord. Ana ra na igsuon. Again, daghan kay mga tao ng mga batan-on nga grabing lulong sa makadaot nga bisyo. Siyempre, in the first place, layo man ko sila sa Ginoo because for me, personally, diha ko gikan. I believe, kung duol ka sa Ginoo, yun, dili man kaana, ilikay man kaana mga butanga. No? Yeah. Kuansad ka ng, dili ka basta-basta mubuhat og mga butang nga, dili makapalipay sa itong amahan. Ang atong buhaton lang ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Amen? Kay mao man ay gusto ko nga ipabuhat sa Ginoo na to. Magkaduol ta sa Ginoo, tagaan tag instruction nila nga mao ni buhata kanang malipay ko ano. Ingon nga kita mga anak nagyo daghang pahimangno, mga instruction ng amahan. Again, kung gusto ta igsoon nga ang pabor sa Ginoo, ang iyang panalangin, iyang mga milagro, maduol ka nato, mupaduol tag una niya. No? Ayo kumpiyansa igsoon nga mupalayo ka sa Ginoo. Kay kung mupalayo kas Ginoo igsoon di na ta magunitan kadungog mo kadta imong gunit sa paggunit sa Ginoo nato ipalayo man ka impalayo ka sa Ginoo the more ta mipalayo sa Ginoo nagkaduol putos demonyo ana ra man na apan mo paduol tas Ginoo mupalayo tas demonyo ana ra na sa igsoon bali-bali ra na apan ang akong pagdasig niyo igsoon og pag-ampo nga unta in Jesus name I declared it to all of the viewers this time paduol kita sa Ginoo nining kalibutan karon nga di na matag-an ang ugma. Ang kalibutan karon igsoon grabe nang ngitngita kusog na kayong kadautan. Di ta safety unsafe ta kung layo ta sa Ginoo. Apan kung duol ta sa Ginoo every day we will draw near to God every day. Every day we will spend quality time with the Lord igsoon. Safety ta. Safe ta and sound nga maglakaw ni ngitngit nga kalibutan bisag grabe nang kadautan. Daghan kay kung nadunggan ingon sila nga di na safety maglakaw og gabi, di na safety og maglakaw og kadlawon. Apan kung duol ta sa Ginoo, ampingan ta, bantayan ta sa Ginoo. Di safety kung layo ta sa Ginoo. Di safety kung ning distansya ta sa Ginoo. Kay wa man tay padulngan lain, palayo ta sa Ginoo, duol ta sa demonyo. Apan sa mga duol sa Ginoo, sa mga nagsige og spend time ni Lord perminti nga nagpaduol sa presensya sa Ginoo. Si Lord duol nato, duol iyang panabang, duol ang iyang protection. At imanon ta bantayan tas Ginoo. He will never leave us nor forsake us. That's His promise for us. Amen. Ana ra ka simple igsoon. Draw near to God and He will draw near to you. Nya nagduol tas Ginoo, nagpalayo tas demonyo. Apan di ta mo duol sa Ginoo, duol tas demonyo. Ana ra man na siya. Ana ra na igsoon kay samas kung gingon igsoon, walay lain nga pwede mahimo natong agalon kung dili si Lord ang yawa. Walay lain nga pwede mo gamit nato kung dili si Lord ang yawa gyapon. Amen. So mao na igsoon this afternoon to all of the viewers this time ako wala man ko kay bawo kung kisay duol ba mo sa Ginoo karon wa no. So this time try to check your heart or susiha daw imong status ba sa imong pagpangalagad sa Ginoo sa imong kinabuhi karon. Duol ba ta sa Ginoo karon or layo? Kay maura ba na igsoon no? Once di ta duol niya sa Ginoo, duol ta sa demonyo. Apan kung ikaw mismo kay bawo ka nga this time at this very moment, duol ka sa Ginoo. Duol sad siya nimo. Duol lang yang panalangin nimo. Duol yang proteksyon, iyang pabor, iyang grasya, magukod-gukod kanimo. Goodness and mercy, nag-uban-uban nimo. Ngano man, duol ka sa Ginoo. Pinaka-safety ang tao nga duol sa Ginoo. Kung na may tao igsuon nga safety kayo nining kalibutan way lain kung dili ang tao nga duol sa Ginoo. Amen. In this world nga unsafe na, danger, full of danger kay grabe kadautan. Normal na last days grabe ang kalibutan di na makontrol. Yes, tinuod na but if we are near or close to God or duol ta sa Ginoo igsoon din safety ta. Layo tas kadautan. Ang duol sa kahitasan, layo sa kadautan. Apan ang layo sa kahitasan, duol sa mga klase nga kadautan. Iligro ang ilang kinabuhi. So again, kung gusto ta nga safety, blessed, again, blessed, safety, no? Well protected. So itawagan na, no?
duol tas Ginoo. Amen. Paduol tas Ginoo kay ingon ang pulong sa Ginoo karong kapunon. Duol kamo sa Dios ug muduol sad siya kanimo. As simple as that. Simple ra kay igsoon ang gusto sa Ginoo. Muduol ta niya, muduol siya nato. Ug once muduol ta sa Ginoo, yang panalangin duol na to. Yang protection, may panglawas, yang giya, yang provision, tanan. Duol natong kadaugan kalampusan, lisod po kay duol tas Ginoo niya mapildi ta. Imposible kay na. Usay daghang mga Kristiyano nga magsigig kapildi sa ilang battles. Di kadaog mga igsoon sa mga gubat silang kinabuhi, dali ra ma-depress ngano man layo sa Ginoo. Apan igsoon kung duol ta sa Ginoo, wa tay kapildihan. Duol nato ang kadaugan. Amen. So mao nang mensahe kanato igsoon ning tiktaa sa kapunon. So again, right now wala ko kabalo igsoon sa inyong status karon, sa inyong relasyon sa Ginoo, sa inyong commitment sa Ginoo, but si Lord kabalo. Kung naay nagtan-aw karon ikaw mismo kabalo ka nga murag duol naman kus kadautan igsoon, check your heart basin nag-anam-anam kag kalayo sa Ginoo. Kung naay nagtan-aw karon nga imong gibati nga murag duuluno na kag mga negatibong butang or something, murag ang kadautan duol nimo basin nag-anam na kag kalayo sa Ginoo. So igsoon, check your relationship right now, your status ni Lord. Duol pa ba ka sa Ginoo or layo? Kung tan-aw nimo nag-anam kag kalayo igsoon, balik pa duol sa Ginoo. Kay nga naman, sa presensya sa Ginoo, raka safety. Outside sa presence ni Lord, dili naka-safety. Delikado ta. We are vulnerable to the devil's attack. Delikado ta. Igsoon. Apan kung duol tas Ginoo, protektado ta. Duol tas Ginoo, igsoon, tanan natong panginahanglan gitagbo niya. Duol tas sa Ginoo, igsoon, ang kadaugan, duol sad nato. Amen. So mao ni igsoon atong mensahe ning takna sa kahaponon. So wa po ko mag-expect nga kaniya akong ma-share ninyo this afternoon, but I do believe gi-allow ni Lord nga mao hisgutan nato igsoon kay maybe ako nagtuo ko igsoon nga pulong gud sa Ginoo dili mo balik nga way kapuslanan. So maybe gi-allow ni Lord kay na siya mga nakit-an nga nagtan-aw karon ani nga murag lahi na ang imong first love ron, dili na si Lord. Murag something na usab na imong kadasig. Nag-dry na baron ang imong relationship. Nya gimingaw na kay si Lord nimo. Gusto ka si Lord mo gakos nimo. Apan murag naa may butang nga nakapadistansya nimo. Igsoon balik duol sa Ginoo. Kay once layo ka, kang ka sa Ginoo igsoon. Duol kas disgrasya kadautan, duol kas demonyo. Apan kung duol ka sa Ginoo, duol nimo ang kadaugan, ang pabor, ang kalampusan, duol nimo ang protection, duol nimo ang panalangin. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word, for your presence this afternoon. Salamat kay Ginoo. Nga imong gibing gipahinumduman Lord nga peligro, delikado kung layo minimo. Kay kung magpalayo minimo Ginoo, paduol sa mis demonyo. Apan kung nagpaduol minimo, we are untouchable. Ug nya duol pagid ang panalangin namo. Salamat aning simple nga illustration sa imong kulong Ginoo nga naghatag na mog kadasi Ginoo. Naghatag na mog kaalam Ginoo nga unsaon nga ma-attract ang blessing kanamo. Mupaduol ra day minimo. Kay once duol minimo, ang tanang mga maayong butang duol sad kanamo Ginoo. Naami sa kadaugan kung naami sa duol nimo. So Lord, I pray to all of the viewers this time nga imuming tabangan nga mo paduol gud nimo, di mi malipat, di mi mapalayo nimo Lord God. And especially right now Lord God, if there's anyone who are watching this time nga kabalo siya mismo nga kang-ana siya, distansya na siya, nag-dry na yang relasyon nimo, tabangi Ginoo nga mabalik nimo kay dili siya safety kung layo siya nimo. Mahimo lamang ming safe and sound, secured kung naami sa presensya nimo, kung duol mi nimo Lord God. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Thank you, Holy Spirit. I pray nga kani nga mensahe, Lord, mao ni hinungdan nga mahadlok jud mi mo biya nimo. Kundi everyday mudot-dot mi muduol mi nimo. Kay ang first move na namo, the moment we move closer to you, we move forward to you, then muduol sad kanamo. Salamat Ginoo. Salamat sa imong pulong, sa imong mensahe. Thank you, Holy Spirit, for your presence, for the comfort. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers this time.
Continue to bless them. Guniti sila pag-ayo, Ginoo. Unsa man ilang problema karon, ilang kabalaka, unsa man ilang kagulanan, unsa man ilang gidaladala, gihambin-hambin nga kabugat, tagaig solusyon, Lord God. Tagaig comfort, Ginoo, panalangini, tagbuang panginalan, tagaig provision, Lord God. Tagaig kayuhan sa balatian, tagaig kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas, Ginoo. And I pray for the salvation for their whole family, sa tanan nga nagkinahanglan kadug kaluwasan sa iyang tibuok pamilya. Tanan, Ginoo, unsa iyang pinaka-need karon sa nagtanaw karon, Lord God. Unsa ang iyang pinaka-gikinahanglan, Lord God. Please, I pray, Lord God, in Jesus' name, palihok ka imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon in Jesus' mighty name. Pamatud-i, Ginoo, nga wa ka na usab. Pamatud-i nga ikaw sa gihapon kagahapon karon ug hangtod sa walay katapusan, milagroso gihapon ka. As long as we have faith, Lord God. So Lord, salamat kayo. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. And this time, among ang kuno ng kadaugan, among ang kuno ng milagro, among ang kuno ng panalangin gikan kanimo. Himo alamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kini nga among pagampo, Amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. So that's all for this afternoon, mga igsoon. To God be all the glory. Ang ibalik ang tanang dumog himayas tumbuhi nga Dios. And I pray that today is gonna be a victorious day. Labi na mga OFW, ubanan mo sa Ginoo sa iyong trabaho. Unya, tanan nga mga viewers nagtanaw karon, I declare favor from the Lord, no? And I pray that God will grant the desires of your heart in Jesus' name. Amen. So see you next time, brothers and sisters in Christ. Makabakante lang. Kung di lang umusaa daw, kanusa, basta, as what I promised, as long as I have the opportunity to share the Word of God, I will automatically grab that opportunity. Amen. Shout out Lorena Traya. Amen. I receive it. Hallelujah. Himaya sa Ginoo igsoon. No? So again, that's all for this afternoon. Thank you sa nag-send og star. Tanan, no? So, ako ni siyang i-download igsoon kay ma-delete man ni for 30 days, no? And after 30 days, ma-delete ni. So, mo ning i-download na ko ni atong live karon. Ug akong i-upload sa tong page nga YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. So, sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, free ra na ang subscription dito sa YouTube channel. Please do subscribe. Ang link nasa caption na nga live. Amen. No, so that's all for this afternoon, mga igsoon. See you next time. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Keep safe, everyone.